Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may nga Martes, pitsa 22 na. Nining buwan karon mga kaigsunan sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumisgutaran karong buntaga mga kaigsunan. Duha ka low pressure areas karon ang gimonitor sa pag-asa. Sod sa Pilipinas, ang usa ka LPA adunay high nga tsansa, samtang ang laing LPA adunay medium nga tsansa nga mahimong tropical depression sod sa 24 oras. Straight to the point. O nagiingon ni Engineer Alkiblat ang hipis pag-asa magtaninday ken nga karong buwan na dunay tulo ka mga bagyo inday, ha? Mo ni atong bantayanan mga kaigsunan. Unya karon kung ato matan-aw mahigala bisan pagdili mo igo ang bagyo diri sa ato sa Kabisayan. Bantayanan mga higala ang grabing pag-uwan kay dali tang makabaha mga higala. Straight to the point. So ato ning i-monitor ang kahimtang sa panahon. Og unya kinini ang magbabinantayon ta sa atong palibot og kinini ang naas mga bukid, magbantay kanunay, naadaplin sa mga sapa, monitor mo kanunay sa itong sibianan DYHP RMN Cebu FM, aron nga inyong madungog ang mga updates gikan mahigala sa pag-asa magtan. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin presyo sa mga produktong petrolyo ni saka na sab. Sugod karong alasay sa buntag, sos Ginoo ko. Ang diesel musaka og 1.10 kada litro. 40 centavos sab ang gasolina o 70 centavos ang kerosene matag litro. Straight to the point. Lain na sa ding pagsaka mga kaigalaan. Samtang sa pikas bahin usa ka beauty clinic sa barangay Kugon na Ramos, girundas kapulisan tungod sa paghimo og procedure nga wa di ay kini permit. Straight to the point. Kay bantay mo ha kanana ang mahilig magpa-beauty. Kadaghan na naman ang mahitabo nga magpainat sa naong, magpainat sa ilong, magpainat mahigala bisag unsa na lang inaton. Magparituke ha. Magwapa mga kaigalaan, may dautan siguro og magpagwapa, magpagwapo. Pero kinini ang siguruan lang gyud dunay permit na. Kay kalisod unya simbakog musipyat mga kaigalaan. Straight to the point. Isa may gukuro nimo unya musipyat simbako lamang. Usa ka Vietnamese national matud pa og laing 11 ka individual na dakpan atol sa entrapment operation. Straight to the point. Panasayran nga bisan nga gihimo nga pagrunda sa mga beauty clinic matud pa padayon gyapon kining nagpromote sa mga serbisyo niini sa online. Medyo gahi gadag o mga higala. Og mutubag sa mga inquiry gikan sa mga kliyente og nipasalig pa nga kumpleto sila og legal sila og mga dokumento. Straight to the point. Parihara na ito may galang enhance gapon sa mga boobs o enhance mahigala sa mga ilong, sa mga naong, sa mga kinini ang pasiksi. Pero adto buhaton way clinic, adto buhaton mahigala sa kinini ang hotel or adto buhaton sa usa ka mag-abang og kwarto. Di man na mahimo na inanak ka delikado man kay mga kaigsunan o dili ka kumpleto gamit. Straight to the point. Anak ginahimuon mahigala sa operating room. Anak ginahimuon makagalaan sa usa ka room nga diin kumpleto og mga gamit. Kumpleto og facilities labot na mahigala sa paghimo og surgery. Pero kining ani nga himuon lang bisag asa, medyo delikado. Labaw sa tanan og dili ma-sterilize ng mga gamit dinha, delikado sa infection. Straight to the point. Kana ra bag ma-infection mahigala og magka-infection ang tao, delikado kay na ang mga apil na mga fungal infection. Ang problema ana musod sa imong lawas sa infection, tirahon na pud ka diha karon og mga medisina, mga antibiotic o kuan. Ang problema og kusog-kusog ng infection, tirahan kay antibiotic nga isog-isog. Og tirahan kay isog-isog nga antibiotic, mo complicate na kay adto na mo igos kidney sad.
Straight to the point. So muna nga, sa pagsugod pa lang, kuha na yun na, kana na ang klaro yun daan. Kana may bawaan man ni mo, Dekin, number 1, hospital, number 2, clinic, yun nga, klaro. Pero tanaw ni mo, pag adtol pa ni mo daan, murag, pangmasa ni, barato ni nga clinic, pero tanaw ni mo, muraman og, naara sabay, gihimo ning atong procedure. Medyo delikado siguro nila. Unsa man ni doktor gyud kaning tinuod kay unsa ba ni? Basin og nakat-on ra ni mga higala og pangopera. Atol ni agi katawa makaigalan. So karon nadakpa ni atol sa entrapment operation mga sukid tig paminaw. Nakatanig pagtagad sa panuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the sa point. Pikas Bahin Junta Provincial sa Sugbo ni kumpirmar na pagtudlo nila ni Provincial Administrator Ace Durano o Provincial Legal Officer Attorney Gilier Sinisa. Straight to the point. Hapong adlaw ni atol sa sesyon mahigala diri sa ato mga kaigalaang Junta Provincial. Straight to the point. Samtang pipila ka mga vlogger na sampulan human gi-take down ang ilang mga pages sa Facebook tungod sa pag-endorso sa online gambling. Straight to the point. Di pwede na mag-endorso ana. Nasayran nga dako kayo og kitaon ang usa ka vlogger nga mo endorso og online gambling. Straight to the Di point. ay mga sukit tig paminaw so gikuanan sila. Gisampulan sila mahigala, kining pag-endorso ana dili pwede. Straight to the point. Tanig pagtagad do butaga mga kaigsunan sa manuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang ato sad mahigalang pagpadayon gahapong adlaw atong nakauban gyud si kini ang kasamang Edward Liga sa atong analysis. Kini gong nahitabo kang Manny Pacquiao mahigalag kang Mario Barrios Porbida. Malagmit do na gyoy rematch nga mahitabo within this year. Murag kuyawan pod si Floyd Mayweather aning mapugos pod siya mga higalag hatag og rematch si Manny Pacquiao. Pero depende na lang na unya kay Kantos Marquez bitaw di man magpada. Para niya mahigala okay na lang way kwarta basta importante ang dungog naa niya nga kinini ang siya may nakapatumba o nakapatog ni Manny Pacquiao ibabaw sa ring. Mo na importante ni Marquez mo tan-awon gini mo asa may mas maayo ang dungog ba o ang kwarta kay kini hitabo agud may gala majority draw kini hitabo karon ni Manny Pacquiao ug Barrios. Buti pasabot majority draw daog siyang ang usa ka judge daog si Barrios 115-113. But ang duha ka mga judges 114-114 man. Tie. So kay duha man ka judges ang miingon nga tie nabutang siyang majority draw. Straight to the point. Kay naglain-lain pang score mga kagalaan mahimo tong split decision ang usa ka judge baka si Manny Pacquiao mooy daog. Ang duha ka judges daog may galas Barrios. Daog si Barrios mahimong split decision or duha ka judges diri Manny Pacquiao pananglitan nga daog. Split decision mga higala lahi po ng unanimous decision. Kay kanang tulo ka mga judges unanimous gyud nga ikaw mo'y daog no. But kini majority draw. Nang kung majority draw tabla mga higala medyo ang katini ang uban nagduda nga medyo do na to'y duwa mga higala dito sa Las Vegas pod nga giapilan siguro ani gawas dito sa boxing ring tabla ang mga sugarol dito mga higala ang nagpusta anay wa mga higalay ko discuss kasamang kay pero mo lagi na tabla og maghisgot kag dungog tuwa mga higalang Barrios ang dungog ngano man tabla pero ang bakos may higala sa WBC tuwa man ni Barrios Ngayon Barrios okay lang ulis Barrios sa ilad ada man gyapon niya ang bakos so may nawa niya nakada pag 2 million nga dollars. So kining kang Barrios sa magdaugan siya kay unang higayon man niya sa paycheck nga dako nakig-fight sa Manny Pacquiao so para kang Barrios daog siya ana sa 2 million US dollars may gala nga wa pa ni mahitabo sukad unya nadaan niya balik yang bakos pero sa Manny Pacquiao sad og magsikoy kag kwarta mas dako man yang kwartan Barrios 18 million man iya mahigala og ato i-convert sa Philippine money ng 18 million na gyud sa mga more or less 1 billion so daog si Pacquiao og maghisgot og kwarta daog si Pacquiao ikaw kay pili kay asa man ka daog sa dungog o daog sa kwarta depende na sa unsay imong gusto kay kining naman may higalay uban nga gusto nga kabantay kay Dekin kanin labi na kato mga dato ni kayo tagaan nimo award may higala kabantay ka na day tagaan nimo mga award na i-trophy anak lipay pero kato mga kuan pasad kato mga wa pasad mga higala mingon tagag trophy unsa man trophy way pakapin ani unsa man trophy ra way kuan ani way pakapin trophy ra way sobre
Lain man mahigala kalipay, do may kalipay nga kwarta gyud, ang cash gyud atong gusto. Do na po uban mahigala kalipay tungod sa recognition. So, papili mo, asa man mo. Ari ka kalipay nga naa ang dungog, kay tuwa mahigalang baryo sa Ambakos, pero sa Pacquiao mahigala mo uli, mas dakog kwartang da. Ato lang lagi katawa mga sukintig paminaw. Pero ato sa tiwason mahigala ning nahitabo ni ining wa magun mo kuyog ni Lisa Marcos ngadto ni BBM to akaron sa Washington. Mas mahitag ni kuyog yun siya unta, no? Kay kana pag erase ba ining mga hungihong ba? O kinini ang mga uban mga higalang mga obstructionist ba? Labot sa nahitabo mga higala dito sa kang kamatayon ni Juan Paulo Tantuco mga sukintig paminaw dito sa Beverly Hills, no? Dito sa California mga kaigalaan. So medyo kuan kini, no? Medyo tanghaga sad ni. Nga usa ka prestigious kaayo kining maong state visit in Daken. Ang imong bisitahon ang labing gamhanang tao sa tibuok kalibutan nga presidente sa labing gamhanang nasod sa tibuok kalibutan. Hindi ka mo kuyog, okay? Straight to the point. Medyo ang mga tao makaingon sad nga nung kang di mo kuyog, no? Medyo tinuod siguro gitong kang Juan Paulo Tantucong hitabo. Straight to the point. Kana makakuan lang po mga tao murag magduda ba lang, Pero di po ta makonklusyon dayon mga sukitig paminaw kay mahimo mga aton tagaag benefits of the doubt, pero mas maayo nga explain gyud ta nila maayo. Nakaron ni gawas mahigalan ning mama ni Juan Paulo Tantuco with all due fairness, with respect, all due respect, no, sa iyang mama. Siyempre sakitan gyud ang inahan mga sukitig paminaw, pero kini yung iyang statement mura mag hinimo PR mang pagkahimuan Ikaduha medyo gihimo may gala ang tuyo ini more dili pag-express ba nga private citizen in town si Juan Paulo Tantuco gimahal na mo anak taday pero iya magi kuan gud nya pag absulto man ni Lisa Marcos sinuon ning kalakiha. Straight to the point. Kay sa way labot ang first lady ani bisag gamay nya sunod ingon sa katong maong cocaine, yes, ang among akong anak mo gamit pero dili na gikan ni first lady Marcos. Bitaw kung atong analisaron mahigala wa mo po siguro na masangil nga gikan gyud ni first lady Marcos ang cocaine. Wa man siguro na masangil pero kana imong gi-quote ng anak nga kini nang dili gikan medyo maka trigger na hinuon nga sure ka kag diin gikan day na kumahon, kung dili gikan ni first lady Marcos sure gyud ka nga dili gikan din man na gikan. Certain gyud ka nga dunay gigikan na nga nakahibaw ka. Kaya ato lang agi katawa mga sukit di paminaw kay kini baya sakit baya sa kainahan sa gyud mga kaigalaan atong analisaron pag maayo nga naunsang hitabo gyud ni pero si first lady kini Lisa Marcos lagi bisa pagibutan ta lang wa gyud say labot bisa gamay ang iyang mga lihok makaduda lang gyud, no? Contrary to human behavior nga naman imo pang gikakaon pagkagabi nagtapad mo kaon gikasayaw-sayaw pa nagparty-party pagkagabi nya pagkaugma namatay nya wa gyud ka mo adto hindi ken wa gyud ka simpre katong asawa itong tawag man gito nga first lady bida namatay kung bana diri ibutan ta lang wa gyud kay labot ba di ka mo karatil dito okay mo ba sa nitabo diha di ka na mo instinct nimo as normal ba nga tao atong pagtagad kini guban pa mga iskritanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan sa kanunay DYHP #1